and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. I'm jealous with my best friend. No, dili mo ka na ang ngayang bation. Pero mao ka na akong gibati. Dave, please. Love me. Unsa? Love me back, Hennessy. Ug gihatag ko nimo ang tanan. Dili lang ang tanan kong pagkatao, kundi lakip ang tanan nga naa nako. I will give it to you. Dave. Just love me back. No. Matod mo. Dili ko lisod mahalon. Dili ba? Kung mao ka na, magkahimo ka kayo sa pagmahal usab nako, Hennessy. Love me. Dave! Love me. No! Dave! Mm. Dave, ang napakoy ito! Ayong kage! I could love you. Supra pa kay sa gugma nga gikahatag ni Larry diyan nimo. No, Dave! Usa pa! I love you, Hennessy. I love you. Dave, stop it! I said stop kissing me! Out! Hennessy, Get out! I'm not sorry sa akong gibuhat. Pwes, ayaw napakita na kong pag-usap! I just say that I'm not sorry sa akong gibuhat, dili ba? Basta bear with my presence, Hennessy. Kinausan ang akong hukom. I'm not giving up on you. Bisan pa man kung naibalik na si Larry. Dave! You will love me. My God! My God! Unsay akong buhaton. Tigadik iyaw niyang sultihan si Larry may tungod sa nahitabo na mong duha. No, dili ka na mahimo. Diyos ko, unsay akong buhaton. Niyan na ta? Aray! Kasi ko sa bintot! Ay, salamat taon. Midunggo na. Woo! Kakapoy. Kasakit sa kong buko-buko nga nagsigig doko. Unya, gilingkuran pag ini bayhana. Manoy! Ganun ni Aka! Misakay ko din is bangka. Kay! Kay miuban ko ninyo. Lolo! Abot na ito, Dali. Dali. Mga naog tagikan din eh. Oy, dili ha, bilin ka din eh. Uli balik sa ato. Ay pagbuot. Kay dili ikaw ang akong ubanan. Unya kay uban man ni. Ay di lagi kong uban mo. Unya kay mag-uban man lagi Miss Lily. Ang uban lang mo. Kay mag-uban usad ni. Tanda Dali. Ako idaan na imong butang big. Ako na lang, Ben. Yo. Ako may laki. Ako gidas yung butang. Bebe. Kini, imo ning bag. Op. Salamat, habit to. Basta alang ni buday, huwag kaso. Dan asa ning ako man ay kini sabdan asa ni asa ni asa ni Kabugat ba ni mong bagoy? Imo naman yung gibitayan laki pang akong liog. Agay. Kinsa ni kang daylili. Kang daylili sabni? Alili ni? Dili ako na. Ada. Unya kay mi uban ka man namo. Sige na sige. Panad-anan tanan ha. Lili tana. Mga naong natagi ka dito sa bangka. Dali. Hoy! Gina! Agay! Ay! Bugat kayo ay! Walang ko kagibit-bit niya! Oy! Tabangi ko ay! Lisod na kay ko! Hoy! Mao ginay gamit ni mo manoy. Mi uban ka na mo. Uy! Ha, tarungan jud nagbit-bit ha. Oo, bidan! Kabangoy! Hoy! Kanahan! Di ako ni mo gihatod sa amo. Abi ko bang nakasabot at nga ato lang una kong mupundo sa inyo. Dili ba mas maayo kon unya talaga na buhata human niya sa itong kasal? Then, hisgutan ta na pagbalik ang may tungod sa tong kasal. Kadao ko na din sa imong sakyanan.
Aron, masabutan ta ang may tungod sa pagtakda ta ni ini sa laing buwan. Gikapoy ko karon. Daghang ko mga gibuhat sa opisina. Ug di pa ko'y gibit-bit nga mga office works. Tadun ako sa bahay ug kinahanglan niya akong humanon. Og ba na lang. Okay, I have to go. bye. I love you. Pag-usap ang pagtakda sa among kasal. May na yun nagkita nga mong kasal ni Larry. Ugwa na'y bisan unsa pang makababag pa ni ini. Ay, Dave? Dave, mahimo pa? Leave me alone! bisan sa akong damgo. Gikauban ko ikaw, Hennessy. I just can't leave you. Please, hunungan na kini. Pauli na. Tingalig mo balik si Larry o makita ka niya dinhi. Well, that's good. Nabuang ka na ba? Dugay na. Nimo, Dave, please. Ayaw na kong samuka. ikaw. Dugay ka na nagsamok sa kong kasing-kasing o huna-huna. Dugay mo nang ginahinayan sa pagguba ang among panagkikala ni Larry. Apan, wa kay reklamo. Nga dadawat gikan ako. Unsa? Wa ko'y gibuhat aron gubon ang inyong panagkikala. Dona, What? imong gisamok ang akong huna-huna o kasing-kasing. Giingnan ta na ka nga kalimti ko. Mao ka na'y problema, Hennessy. Kadili ko makahimo. And this time, determinado na ko nga ang kunon ka, no matter what. Dave, But don't worry. Dili ko sultihan si Larry sa naitabo na tanduha. Not yet. Just stop pushing me away. Katikalig mabuhat ko ka na. Dave. Dool ta siyudad Gina. Mga pilang lak minuto, mga 30 ka. Happy tadi ay. Gabi naman ay. Gutom na ko na. May kindi ka diha? Gay ko bi. Oh. Di asa kong baba. Unsa? Hugawan. Kapoy na maglingkod kon. Upat ka oras magbiyahe ning bus. Kapoy na kayo. Sakit ako sampot. Asig pagulbul diha kay imo man tinuyuan nga muubad ka dinhi sa syudad. Ay, kaluoy sa kong pinangga eh. Nakatuog na gihapon eh. Kapoy taon biyahe sa daylilin ako. Aliday. Be. Sandig sa kong abaga. Ibutang imong obi. Okay na ko ito. Ay, ayo. Gamagamatam ko di ka. Tuglang. Tuglang lang ka. Musandig ka na ko. Ay, hindi ka ano yun noon. Ay, piyong lang una ko. Ay, kung siya din eh. Minor man lagi. Mga naog na ta. Uy, abot na. Piyong na yun ko. Okay naman oy. Piyong lang diha kay mga naog na mi. Siya? Oh, nialagit mi sa syudad, Jason. O kinaot pa nga sa di madukay. Magtagbo na pagbalik ang atong Lili, dali na. Mga naog na ta. Mula huslan ta sa akong giabangan sa una. Dali, dayon. Salamat, Gina. Ay, si pasalamat, uy. Nagtuod ka nga, di ta kapangayuan og bayad ning akong giabangan, ha? Hala, no? Wala kayo libre din sa syudad. Og remember, dili gyapon ta friends, ha? Sige, Jean. Muhatag unya ko nimo. Ibutan na ng among mga bag diya sa kilid manoy. Unsa man, Lily? Nya, unsa may imong plano karon nga ni ana magita sa syudad? Ug mga adlaw, sugdan ko na ang pagpangita ni Jason dito sa syudad, Gina. Kadako ining syudad? Makit-an ka nimo siya? Dili ko muhunong hangtod nga makita ko siya pagbalik.
Bisan tibuok kinabuhi ko pa sa kinahanglang pagitaon. Buhaton ko na. Makita ug makauban ko lang siya pag-usap. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!